Maayong adlaw mga igsuon ko ni Kristo. Amen. Sa ako ang i-share agad ninyo. Ako dako ko kayong pasalamat sa akong kinabuhi kay sa unang panahon tuod ako tigsimba, pero ang pagsimba baliwala ra na nako. Kaya mo na yung nga igo ra mga lingkod pagkahuman puli dahil bisyo naman. Kaya nas tindahan. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga iya kay ko nga ipalangga pagkiday ko niya. Aduna siya mga tao nga mga instrumento nga para di ko mahimulag sa iyang sabakan. Diya din ako na kita kung unsa gyud ang iyang gugma. Nabatunan ko na ako ang pagigugma sa akong isig ka tao, ilabi na sa akong pamilya. O diya na ako na diri na ako nakatuna ang pagpaubos kung unsa ang pagpailog. Diri na ako na hibaw-an kung Amen. nga mas maay gidi ay nga ato kung siya nga ikinabuhi dili na ta mapasagaron o siya na mag atong hatagan o kuan ba sa atong kinabuhi nga dili na ta magapatuyang pag unsay ato ang buhaton. Dako ko kay pasalamat kay inyong ako nakita po nako ang akong mga kaigsuonan kung unsa ang paghigugma po nila. Amen. Kaya mo na yung isip mga alagad ni Kristo malipayon o madaygon nga niya. Bisan pa man sa kalisod, muna yung aduna gyapon ang kadasig. Kaya kung wala, muna yung kung wala kay pagtuon niya, muna yung pag-abot panahon sa imong kalisdanan, pakun ka sa mabalod muna yung ambot o asa ka kapatubang. Amen. Kung wala kay walay silbi nga siya nga imong pagasanligan mo na ganyan akong maigsoon akong ika-share din ninyo salig ug laom lang kita niya kay way laing gamuhanan way lain nga motubag sa tong kinahanglan kundi siya raman. Amen. O mo na to maigsoon, salamat.